Asa man doktor ani? Dok, dok, dok. Uy, ano man? Sige, balik og dok. Dok ha? Ay, dok, mga pun dok. Ikaw tong pinakamayo nga doktor dire. Oh, ako. Ano man? Dok, nadunggan mo ako nga ikaw ang pinakamayo nga doktor dire daw din. Wala daw kay gitambalan nga dili gid daw maulian. Klaro. Mo ba dok? Akong tayo pa, kuha niya akong sakit ba, Dok? Minsan naman sanang sakit, ha? Kuhaan si Dok ka ng... sakit kayo kung akong mata ba, Dok? Narabiwas ako klaro. Ang sakit kayo kung mata yun. Okay. Tagaan ka na kong tambal karon. Free na ni siya. Tagaan ka na kong tambal nga 2 minutes. Mulian na din ka. Mulian ba ko na? Dayon, Dok? Lisod pod. Ako'y doktor. Mga ako'y nakabalo. Pero karon, tagaan ka ng tambal nga 2 minutes ra. Mulian na na. Kung dili ka maulian, ako may balik na mga ibayad. Dublihon pa na ako nagbalik. So, 300 man ang bayad dire. Ako na yung 600. Dili ka maulian. Kapila naman din nakadlaw nga sigig sakit. Kondok, 2 weeks. 2 weeks na siyang sigig sakit. Okay. Odra. Tinudok. 2 minutes. Imno ni mo na, budigahon di ka. A few moments later. Matay, Dok. Sakit mo niya po kong mata. Di mo niya kong klaro. Ano siya nang isulat ay? Di niya kong klaro, Dok. Ama ba? Okay na klaro? Sige. Pero akong gingon ako ganiha ba? Salamat, Dok. Sige, Dok. Ipalit lang po ako ng tambal. Sige. No problemas. Dok, murag. Kulangan lagi ng kwarta. Tuluro man lagi ni ka 100. Wala lagi, oh. Maayo ikaw na doktor. Bayan. Dali. Sige, mo. Mga week.